makasulod. Una, ikaw ako, mga tao, kitang tanan sa kalibutan, dili ka makaadto sa langit, kay tungod kitang tanan makasasala man. Bisan usa lang kabuok sa sapat na dili ka makasulod sa langit. Saktan? Karon, wala tay kalinaw sa atong kinabuhi. Kung ikaw, pangutana sa imong kinabuhi, kung ikaw mamatay karon dayon asa ka maadto? Sa langit o impyerno? Diba? Usahay, duha-duha pagkita. Kana mismong dili ta sigurado nga sa langit mo adto, kana mismo wala tay kalinaw sa atong kinabuhi, tama? Kay kung moabot ang kamatayon, mahadlok na ta. Mahadlok ka magkasakit, mahadlok ka mamatay, mahadlok ka magutom, mahadlok ka nga wala tay kwarta, mahadlok ka nga wala tay trabaho, mahadlok ka nga atong mga bata wala edukasyon, tama o mali? So muna ang walay kalinaw. At the same time, tungod sa kadako nga walay kalinaw sa ubang mga katawan, nahitabo nga nagka big deal, may away. So, na ay problema. Nahimo siyang salot sa pamilya, nahimo siyang salot sa kinabuhi, komunidad, o bisan man sa nasod. Karon, okay ang rason nga nung si Jesus namatay sa krus. Gusto niya makabatong kalinaw sa atong kinabuhi. Okay? Kaya bisan pag dako kay tagkadato din sa kalibutan, kung wala tayo Ginoo, wala po tayo kalinaw. Kaya kung mamatay ta, impyerno ta mo padulong. Pero si Jesus nag-offer o dako kaayo na regalo para nimo para nako. O ni ang kalinaw sa imong kalag na mismo ikaw mahimong maluwas, dili ka na moadto sa impyerno kung dili sa langit na.